Anong may paglilingkod ko sa'yo? Okay. Utanar ko. Hmm. Ini bang doctrine sa pagkumpisal ninyo? Haman ay mabasa. Hmm. Sa Biblia, Basahin ako Biblia. Ecclesiastes Kapitulo 5, versikulo 6. Ayaw itugot ang imong mga pulong magkaangin kanimo sa pagpagkasala, busa isugid kini sa pare sa Dios sa dili mo tuyo ang pagbuhat sa ingon. Straight to the point. Ang Ecclesiastes, nag-exist na ba diya ang Catholicism? Wala pa, pero protocol nga sa pare jud ka mangumpisal. Daan pa na sa kapanahunan sa Old Testament. Sigundaan pa na to na. Nadri o, nag-ingon sa Leviticus, masahon na to. Sigundaan pa na to na. Leviticus 16:32. Ang pare nga gidihugan o giordinahan aron mag-alagad ingon nga pare, puli sa iyang amahan, mo'y maghimo sa seremonya sa pagpapasasala nga nagsulob sa mga balaang sapot nga lino. Oh, si. Okay. So, Good. kanang Ecclesiastes, kinsa giingnan diya mga Hudyo o Kristya o mga Katoliko? Wala pa ilabot ang Katoliko na sir kay Old Testament pa man na. So protocol pa na sa Old Testament sa una nga kung makasala ka sa kadali lang. Protocol pa na sa Old Testament sa una nga kung makasaan tao sa pare gyud mo sugid. Pag-abot sa New Testament nawala ba na? Naara. Pero dili na mga paring Hudyo ang gitugyanan, kundi ang mga pare na mismo gitugyanan sulod simbahan nga gitukod ni Kristo nga maong yang mga apostoles gimo niya mga pare. San Juan 20:23, kung pasayloon ninyo ang mga sala diri sa kalibutan, gipasaylo kini dito sa langit. Kung dili nimo pasayloon diri sa kalibutan, dili usab kini pasayloon dito sa langit. Kana bang Straight to the point. Kana bang Juan nagisugot ba diya og mga pare sa Katoliko? Oh, mga paring Katoliko man na silang San Juan nga apostoles. May pare nga Katoliko sa Juan. Ha? Giingnan. Mga pare man na sila nga pare sa simbahang Katoliko. Kay dili ani sira. Letra por letra. Ay, kadali lang ba? Sa kung nangita kag letra por letra, wala tay mabasang i-direct ng Kristo gingon nga kamo mga pare sa Katoliko. Pero the fact ang gitukod ni Kristo nga simbahan mo ni simbahang Katoliko, ya si Kristo mismo Katoliko kay malukpanon tibuo kalibutan. That's why ang iyang mga sumusunod pare sa Katoliko. Dili pare sa Sabadista kay wa man may pare. Straight to the point. Ingon ko kanina nga dito sa Ecclesiastes nga magkumpisal pinagi sa mga pare, no? O niya kay pare ang gisugo niya matod pa nimo wa pa po nag-exist ang Catholicism. Nya akong pautana kay gisunod man ninyong mga ang gatong sugua dito sa Old Testament. Kana bang mga pare inyo karon og mga pare sa Hudyo sa una parehas ra ba? Lahi. Kaya mga pare sa una sa Hudyo, Judaism to. Ang mga pare na mo karon pare sa Kristiyanong pagtuo o walay lain nga tinuod kay Kristiyano, member of the Roman Catholic Church. Asa po kakabasa nga nagsugo og pare si Kristo? Kana yung mga apostoles, mga pare man na, yung giingnan San Marcos 16:15. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og iwali ang maayong balita ngadto sa tanang kalibutan. Ang gisugo niya diya mga apostoles. Nya kadtong mga apostoles ni Kristo, sumusunod to ni Kristo. Si Kristo pangulong pare. That is why kung pangulong pare ka, normal nga ang imo mga sumusunod pare pod pero ubos lagranggo nimo. Mura ba ka nang ikaw general ka? Sa paminaw sa pare niya o Dios? pareho, pare og Dios. Ha? Dios, may mo pare. Wa ko'y mabasa nga si Kristo pare. Okay. So matod mo kanina pare sa Katoliko. Dili ka mo dawat si Kristo pangulong pare kay para nimo Dios lang. Kung na ko'y mabasa nga si Kristo pare. Kana bang matod nimo kay nagisgot man ka? Kung na ko'y mabasa nga si Kristo pare, unsa man ni ron? Pare, pero pare sa Katoliko, naay Katoliko nga gibutang o wala tubag kategorikal. Dili man ta magisgot sa klaseng parian ni Kristo. The fact nga nangutana man ka unsa man si Kristo pare ba o Dios? Ingko parehong duha. Nibalibad ka. Sa ha?
Diyos na niya pare pa. Na naman ginas Biblia. Pamati, Ha? quote ka sa Mark chapter 16 verse 15 to 16 nga magbautismo. Ang Bro, akong pangutana, unsa to nga verse ng Napay pare, Leviticus napay pare 16. Sa kadalang kanina ng utanan ako bro. Unsa man kuno to gibasa nako kanina nga Leviticus. Ang gibasa nako kanina nana sa Leviticus 16:32. Sige balik. okay. Kay ni quote man ka sa Mark chapter 16 verse 15 to 16. Naapay pare diha ang ingon nga panglakaw. Pare ba ang ingnan o apostoles? Ang mga apostoles ni Kristo, nya kanang mga apostoles so ni dili, Kristo pare. bisag wa kay mabasa. Sa pamilya sa Dili pare. kung wala kay mabasa, dili. Kanang mga apostoles ni Kristo pare man na. Og ako og basahan ta ka nga ang naglutos sa mga apostoles og ni Kristo pare. Dawato nimo. Unsang pariya? Katoliko o Paris Judaismo? Dili basta kay pare. Dawato nimo categorical to baga mo dawat ka o dili. Depende Pare, unsang ang klaseng naglutos pare ni na. Depende unsang klaseng pare kay padawaton ko nimo kung mo kay pare. Isa sa paminawa niya, dili man pare. So ani brad. Sa kadalang. Kanang giingon nimo nga pare, katoliko, o kanang giingon nimo nga pare naglutos sa mga apostoles. Dili man pare ang galutos, mga Hudyo man. Unya na lang nato na sa Basahon sa nako. Ato na lang Unang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15 tanaw na tog nabay pare dire. O diya. Si San Pablo nagingon Bibliang Protestante dili Katoliko. Pero dili Katoliko. Ang mga Hudyo, paminaw sa ang mga Hudyo ha. Nakaibalo ta ni mga Hudyo nga ang pahulay ani Sabado mao ang nagpatay sa mga propeta sa Dios kaniadto. Og sila usabag nagpatay kang Ginoong Hesus. Kining mga tawhana mao-usab ang naglutos kanamo. Wala gayud malipay ang Dios sa ilang gibuhat, nakigbatok sila sa tanang mga tao. Hudyo di sa badistang gapatay galutos ni Kristo. Katong mga Straight to the point. mga Hudyo, katong mga pare nilibi Hudyo to sa Badista, sa mala nimo no. So karon, ang mga pare kay matod nimo pare ang mga apostoles. Unsa tong mga apostoles? Dominguista to sa Badista. Nagpahulay Domingo. Buhat kapitulo 20 bersikulo 7, Mateo 28:1, laktod tag 9. Revelasyon 1:10. Balik na. Buambak man kitag Sabado ani isyuha ba? Karon, No. o nga, Hindi ang ningon na magag unsa may pahulay tanawa lagi. Kung mabasahan ta ka nga ang mga apostoles dili Dominguista sa Badista. Des Sabado lagi isyu na to ani ron ay na sumod na kay na. Sumod na kay na. Dili ayaw lagi abot sa Sabado bang isyu og Domingo. Ang isyu na to dili sa gisugo di ba? Brad, nalibog ko nimo brad, nalibog ko nimo kay ngano? Asa nalibog ko nimo kay ngano? Ay ato sa putlo na to ang Tagalog ha, magbisaya sa ta. Nalibog ko nimo kay ngano? Imbis kay hisgot ag sakramentos kumpisal yabot na magag Sabado. Straight to the point. Ano na palulong? Ay sa husayon na to ni sakramentos kumpisal. Gitubag naman nimo niya ang imong tubag. Conforme na kato, okay na kato nga sa pare mong umpisal. Dili ko kay ato. Dili patamuhawa ng isuha. Dawas kung mahusay na nato na di kay moambag kag Sabado. Primero kumpisal pagkasunod ato na putos paring sinugo, Katoliko ba tog dili nga lain ta ng isuha. O di karon ngayon na kag unsa mo to mga apostoles sa Badista ba to dili? Unsar min to ni. Ako mulihista diya nga tema kay para ang kana nga tema maabot magutas pare nya kanang pare mao man atong tema sa atong debate so matutas lain nga mga proceed tas lain nga mga tema lahi man to atong tema sa debate rong pizza 3 kay akong pamatudan nga mga pare mo'y gisugo pagsangyaw sa mayong balita oha nya karon kaning sakramentos kumpisal pwede ra ta magisgot ani kay di man mo isyu na to. Ug mayon kag unsa may pahulay sa mga apostoles, Sabado ba to o Domingo?
Nalahi na po ng isyuha. Kumuingon na po kag, unsa ba to mga apostoles, nangaon ba tong mahugaw mananap? Wala. Laing isyu na. Ayaw na lagi na ukaya kay sa debate na nato na ukayon. Ayaw pag Amo lagi. So laing isyu, laing isyu. Laing isyu. Proceed na punta sa lain nga tema kung kuan Sa magdebate ta laing isyu. Sa laing isyu. Laing isyu. Anhin na punta sa kuan at kini wala pa man ta nagka kuan aning pagkaon no. Kining pagkaon. Ayaw lagi ng pagkaon. Sumpod na kayo ng siging baboy. Sige. Lahi itang isyu. So may isyu nga gusto nimo? Ang ako, kung isyu nga gusto na to ba, unsa ka tinuod, nga kamo mga sabadista, gitukod mos Ginoo. Ito kon? Oh, gilive ra ba na ni Jeffrey Rinyan? Kaila ka ni Kwan? Kaila ka Jeffrey Rinyan? Oh. Oh, live siya, siya, oh. Live taron mga igala, o niya, alas 7:30, padung alas 8:30, 7:20, gitukod ni, mao'y tinuod nga simbahan. O ba niya, kung basahon sa iyang, kwan na, yang tawag ani, post ni Jeffrey Rinyan. Ano sa mati, yang, saan sa nago ni? Jeffrey Rinyan. Ato sa basahon ni, yang gipost niya, bago lang niya ganina niya gipost, mga, nabasahan ako 12 minutes ago pa. Nyamot, live ba magalit din siya, oh. Daw, live taon niya, alas 7:30 to alas 8:30, topic, isdi ang tinuod ng iglesia. Kung saan ka tinuod ni? Mas good ka ni kag iglesia. Kabalo ba kag unsay iglesia? Lagi ba, lagi. Dili lang ta mag-isgotan niya, kung saan meaning ng iglesia. Kung saan ka tinuod ni Gingon niya, nga ang sabadista, gitukod, mao'y tinuod ng iglesia. Mo gina tinuod ng iglesia. Nga naman, tungod kay mao na siya ang nagsunod sa katuguan. Serious. Kabalo ba kag unsay baduan ni Ron? Straight to the point. Kabalo ba kag unsay tinuod nga meaning sa iglesia? Asa ang iglesia, ang word nga iglesia, unsa ang original nga language ana? Aw kana iglesia sa Biblia. Iglesias Biblia. Adili lang ko mutubag anas ka ugalingon akong panghuna-huna. Kay basin pala ingnon ko nimo gabuot-buot ko. Ayaw sa ba? Dili sa kumutubag na sa kaugalingon akong panghuna-huna kay basin mo ingon ka nga nagbuot-buot ko. Ang akong patubagon na kaning na ang Biblia nga the New King James Version nga nailogo sa Sabadista. Sa last part na amoy pamahayag nag-ingon. Church, chapter 9. Origin and function of the church. What is the definition of the church? The word ecclesia that appears in the New Testament, dipakita lang ni sa Bagong Testamento, came from the two words. The first is ek, which means out of. And the second is klesis, which means to call. It referred to a group of people who were called to discuss an issue. One? So unsa man ang iglesia? Unsa man para sa imo ang iglesia? Para nako ang iglesia, ang group of people, ang tinuod nga group of tao, ang simbahang Katoliko dili sa Sabadista. Kay ngano man kanang group of people nga naa ninyo, kanang grupo-grupo niyo nga iglesia ninyo kunuhay, si Ellen White rega grupo ana. Straight to the point. Kaning naging Andreo, ang iglesia is from the original Greek word for church is ecclesia, which literally means group of people. So kining group of people, kining ecclesia, sa wala pa ang Catholicism na ana ni siya. So wala pa ang Catholicism. Na ni siya. So karon ang mga grupo sa tao sa kadala kanang group unsa mang tuig abot mo ipasabot nga naa na kano sa nag-exist unsa man eh ang iglesia sa wala pa ang Catholicism na siya kanang Mateo 16:18 so meaning sa iglesia from the word kanang Mateo 16:18 mo na imong gikotlo mo na imong gimin kanang iglesia gikan na sa original nga Greek word nga ecclesia so ang sabot niya na group of people o kadtong mga tawhana moto siyang nanoon ni Kristo nga mga Hudyo nahimo sila nga Kristiyano dili na siya Hudyo kay ang
ang una nga mga Hudyo, early Christians, gitawag sila og Judaism Christians, no? So kanang mga Hudyo karon sa Jerusalem, sa Israel, dili na sila Kristiyano, kay kana sila nagpabili na silang Hudyo, kay dili sila manuo ni Kristo. So ang nanuo ni Kristo nga una gitawag sila og Judaism Christian. So karon kining mga tawhana nagtamod kinis na pulo ka sugo. Wala nagutrong sugo. Mayingon kag giutrong sugo, di mo na mao. Ay lang ta mag-iskutan ni sugo kay muambak ra gyapon tag Sabado ani. Dili na siya sa Katoliko kay ang Katoliko kanus ara bagita mo naging Ade, og dili na Katoliko unsa man na? Bro. Og dili na simbahan Katoliko ka nang gitukod ni Kristo unsa man ang simbahan na? Unsa na simbahan na? Ang word nga iglesia, dili na literal nga building, dili na literal. Wala man may manudlog building na. May Katoliko niyo building na. Group of people na sakto na imong gimining, sakto na. So the fact na niingon kag dili Katoliko unsa man na? Okay. Ako dili ko mo admit nga wa may laing nagsunod gyud sa napulo ka sugo. Wala may naglaing nagsunod nga sa mga pagkaon, sa unsa nga sugo di as Ten Commandments. Kinsa mang simbahan ning tuman ana? Mao ang tinuod nga iglesia, dili ang nagsugo. Kinsa man to kay og imong ibikil lang imong simbahan. Og imong ibikil lang imong simbahan. Ang Seventh-day Adventist General Conference nagtuman pud mog sugo. Halos murag gimemorya na niyo ng Biblia. Ang local conference otro pod. Ang katong Seventh-day Church of God, Seventh-day Sanctified samot. Kadibate pa nakutoy lang maestra nga sila gyud kunoy tinuod gitukod nagpahulay pug Sabado di pod mga og baboy. Asa man gid ninyo ani tinuod? Asa tinuod na? Kay pareho raman. Pareho si Warren Basirel offsat man ano. Sa kadala si Warren Basirel offsat man sa Seventh Adventist. Si Ariel Amores otro pod. Kato sila si Neuban pod ng nga offsat inyo, si Balasabas. Kato pong Church of God 70 Sanctified. Kaning tanan na puro angko na ng San Mateo 16:18. Asa man gid tinuod niyo ana? Asa tinuod ana? Ang tao mo nagkatag-katag. Muna nga ang tinuod gid diha agatong nagsunod sa kasuguan. Pareho mo gasunod sa kasuguan. Pareho mo gasunod sa kasuguan. Ang 70 Sanctified, sunod po sila sa kasuguan. Way gisalikway. Lokal samot, Reform samot, Mission Adventist samot, katong kang Warren Basirel samot. Asa mo gid ani? Kana sila mga offshoot naman guna. So sa writings sa ingon nga ang mga offshoot dili gid na sila mawangkuan. Ang tinuod nga nagtamod sa kasuguan kay shoot na gani. Nag-rebuildi ba? Kay si Lucifer gani rebuildi magyapon to siya. So kinsa man tuod ang nag-rebuildi o ang wala? Siyempre katong wala nag-rebuildi. Sige. Pero kani Katoliko kinsa may nagtukod ani kanu sa buga ni natukod no? Katoliko? Wala lemo. Sa 180 na wa pa may Catholicism kay kung napay Katoliko na. Lagi. Kinsa may nagtukod sa Katoliko sir ug dili si Kristo? Si Vigilio mo ang unang papa sa Catholicism. Vigilio? Vigilio? Asa na mabasa? Nalimot ko asa na ko to nabasa basta kay nabasa. Ayaw na lang na isguti kay. Unsang tuiga si Vigilio sir, nahimo sa to papa. Research na lang na. Nasa inyong libro gyapon, inyo tong libro akong nabasa. Unsang libro hang nabasa nimo nga title? Nakalimot ko gusto tong libro basta kay ang nabasa na ko nito si ayaw na lang sa nagisguti sir kay kana mo ingon ta nga pagkwanto ni Constantino gani sa Constantinople pagbuhi niya sa iyang pagkanaog ni Constantino sa iyang pagka-emperador niya gikwanto siya og political and religious power kanang nahiusa. Sa to panana sa kuan mga tuig 312 ana siguro.
Kay kana si Ah. Constantino. So kanang 312 diya nagsugod si Pope Vigilio. Mo na siya nga kini Itong tanahon, sir. Namang ko'y kasaysayan, sir, The World Almanac and Book of Fact, 2020 edition. Mutanaw kung doon na ba'y Pope Vigilio's record, atras lang ko gamay sa kaning, diri kita magsugod, ano number 1, si Pope Peter. San Pedro ba? Oy, dili si Vigilio. Si San Pedro man, ikaduha. Namatay si San Pedro ni Puli, si St. Lino, si Anaclistos, then si Clement, si Evaristo, si Alexander, Sixto, si Telesporos, si Hyginus, si Pius I, si Saint Anisito, si Saint Super, si Elistrio, si Saint Victor, si Saint Cyprio, Zipay Rino, si Saint Calistos I, si Saint, sa tigingon ni mo? Isa to Isa man to. wala na sa isa to sa una sa tumapas katoliko mong gingon si Pope Vigilio mo ang unang Vigilio. papa sa Roma. Walay Pope Vigilio dire sir. Walay Pope Vigilio naka-record dire sa list of Pope. Kanang inyong list of Pope dili man ko mo kuana na kay ngano bias man kayo ng designan ka Alagi. kang musulat ka Wala sir, bisa mo submit ka na ako og libro nga inyong hagid sir kanang kamudyo na gama. Walay Pope Vigilio. Amo tugasan nimo nagikutlo nimo Pope Vigilio. Nalimot ko ako kayo. Sige, ayawain na lang sir kay walay Pope Vigilio lagi sir. Kanya lang katawanan mo kayo sir. Kana si Constantino na kung matod pa nimo sa ganito 1840 o 1870 ikaw to nga mulo nga 1870 nag-exist ang Catholicism. Ang pangalan. Nawa wala gay Ngalan dili ang church. Halimbawa ba ang Pilipinas gihinganlan ni Roy Lopez de Villalobos og Philippines. Dili pasabot nga nianan tuigan niya ginganlan mao po'y pagtunghas Pilipinas. Diha na Pilipinas wa pa nganli. Mo kay na nga giangko ninyo ang sugo tungod ang Dios giangko ninyo. Pero basa lang sa kadali lang sir mura man og kanang di gyud ko mahimutang aning giingon nimong Pope Vigilio. Ako ginang gisubay diri ba sa listahan, gi-search na ko sa internet ba. Wala mo gi Pope Vigilio bisag unsaon pa. Wala. Wala mo Makita nimo diha kay naman ang libro. Unsay spelling? VIGLL Sige daw ha. BILLO. Muna? Buraog sa asa to na ko nabasa Encyclopedia Britannica. Sir, dili na tayo magtigmo-tigmo sir kay matay. Kalimot lang iko gasa to na ko nabasa. Basta kay Ay, tigmo-tigmo ni mo sir kay matay panos naman ng klase tigmo na sir. Uy ni Constantino sa iyang pagka-emperador. Ya, kay ni ato siya sa Constantinople. Ang iyang pagka-emperador gihatag niya ni Pope Vigilio. Gihatag niya ni Pope Vigilio og diha ang Anak ka nga Pope, anak ka nga anak ka nga Pope Vigilio din gipangutana ka nako unsa may spelling ingon ka BILL dayon O. Bilyo man di man Vigilio. Bungula po ni mo BIG. G nga as in jar or goat? Goat. Dayon double L. Dili L, double L then O. V nga as in boy a boy or V nga as in sige. Akong tanahon diri ha. Tanahon ako diri Pope Vigilio. Vigilio. Tanahon sa ko ha. Na ba ni?
Ay, dili. Kuan man ni sir. Di man Vigilius man eh. Ano mong giingon? Sa panahon ka na ni Constantino, paghawa ni Constantino siyang pagka-emperador, Katong ihatag niya sa tanaw papahan ni sa Roma. O, mo na siya. unsa may tuig siya nagren nga ang tuig niya nga nahimo siya og he was the bishop of Rome from 20 na March 29, 1537. Patay naman si Constantino ana. Yang naman pa man panahon pa ng Constantino. Wala binuang na imuha. Gihatag gani ni Constantino ang iyang pamalaod, ang iyang kagamanan ngadto sa kapapahan sa Roma. Oh, Muna siya nga si ang kapapahan sa Pope Roma Benedict nakadawat og pamalaod sa to pa duha na iyang pamalaod. sa ato pa di ay sir, ang unang Santo Papa di ay sa Katoliko. Ang unang Santo Papa di ay sa Katoliko si Pope Vigilius. Matod mo kanina, tama ba to kung narinig? Basta mo inay akong nabasahan dito si Vigilio ang unang papa sa Roma. Now, Dili si Pedro kay lagi. kag si Pedro ang unang papa sa Roma, minyo man to si Pedro niya. Lagi, di lang na mag-isgot ha. Si Pope, sa atong basahon na, 500. Tanaw na ko niya. Dara, layo na kayo, si Pope Vigilius. Atras taan ni Sir, niya si Saint Silverius Martyr. Di atras pagita si Agapitos I. Atras pagita si Pope John Paul II. Sa maninaan lagi, daghan kay mga Santo Papa, sir. Before, aning gitawag ni Juan, padulong ni Constantino. Kanang mga Santo Papa nga ni atras na dito sa kang Pope John, dili man na sila papa gyud. Ang na-official nga papa, pag-adapt naman na sa Christianity sa Kuan, Catholicism. Unsa na sila og dili Santo Papa, unsa tawag na? Wala na sila nahimog Santo Papa. Lagi unsa may tawag na? Unsa may tawag na og dili Pope? Unsa tawag na og dili Pope? Mga apostolos to sila. Bisan og Biblia ang dili unsa may tawag ani? Unsa may tawag ani? Gikan ni dire man nagreign si Kuano. Dire man nagreign si Constantino sa 312, namatay siya. So dire lang ko magsugod sa 311 ang naghari ani nga Santo Papa, ang nag Santo Papa sa Katoliko si Saint Melchides. Gikan ni Saint Melchides nahuman iyahang reign pagka 340 napulihan siya ni Pope Sylvester I. So patay na si Constantino ani hapon na to hantod padulong ni giingon nimo og kuan Vigilius. Hapon na to niya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 1
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, ika-31 si Pope Virgilius. Kaning Santo Papa nga gikan ani ni Kuan ni Pope Sylvester I. Unsa may tawag anig dinhi Santo Papa? Mga ang tawag ana nila mga kuan wala may pope diha bisan Bible imong pasultihon walay pope no, so kuan ang tawag nila ana mga ambassadors kanang mga kuan sila ba mga missionaries muna tawag wala pa nag-practice ng Catholicism pag-adapt sa Christianity. Mga misyonaryo. Kanang Asa pod mabasa nga mga misyonaryo, mga misyonaryo. Unay giingon diha sa kuan Mark chapter 16. Okay, wala pa nang nag-exist. So sila day na. Mao din na sila. Pagikan sa mga apostoles nagsige spread ang kuan, nag-spread. So Katoliko gid ay tinuod kay kani gipangisgot ako diri gikan ni Constantino hangtod ani giingon nimong Pope Virgilio. Ingon magagmauna sa San Mateo, San Marcos 16:15 mga Katoliko gyud. Paminaw sa konsulti ba, paminaw. Kadala sir mag-share sa ko kadali lang ha. Balik na ko. Gabi dia ni mo bro. Okay, Galegson. Mayong gabi kanimo. Kumusta? Happy Sabat. Nare ka dre. Katubang kuan. Kanang asa pa to na record tong si Pope Vigilio ang unang papa sa Roma? Di ba sa gikan sa
kang Pope Bilio, paatras ka ngadto sa pagsugo ni Kristo sa Marcos. Pagsugo, pag-atras ka ngadto sa Marcos, wala pa, dili na sila dili na sila Catholicism, kundi dili mga missionaries to sila nga sinugo, no? So diha sa pag-exist na sa Catholicism, diha na gi-adapt ni Constantino, ug si Constantino nagpa-adapt sa Kristyanismo, ug pag-adto ni Constantino sa Constantinople, gihatag niya ihang kagamahanan o pamalaod sa kapapahan sa Roma. Mao ba na og kana nga papa mo na si Bilio, ug diha na nag-exist din ang Catholicism, giadapt nila ang kuan sa church. O gidala din nila ang pamalaod sa church, muna nga diha na nag-exist og sugod ang Catholicism. Di ba, bro? Gapo. Ay. Gikan sa pagsugo ni Kristo diya sa Marcos 16:16, mga apostolis na siya, nagsigig spread ang mayong balita sa Christianity. Pag wala pa ang Catholicism diya, pag abot ni Bilio kay kato si Constantino, sige. Sige. Diha na ni kay kining Catholicism gigamit mo gud sa Yawa, ug paggamit siya sa Yawa, diha na nag-insert siya sa Sige. Basahon ako ha, nakoy basahon. Kay mura magatigmo ako ko'y kaning trabaho ha. Kasaysayan ha, bagong libros kahibaw, New Book Knowledge of Encyclopedia. The history of the Roman Catholic Church began in an upper Rome in Jerusalem. Kasugod sa Roma, babaw sa lawak sa Jerusalem. Kasugod sa Roma. Ang kasaysayan sa Roman Catholic kasimbahan nagsugod ibabaw sa lawak sa Jerusalem almost 2,000 years ago. The church may be, ako na i-direct, itaas mo kayo The church may be described as the society that Jesus founded. Nasayop ba ning maong kasaysayan o ikaw ang nasayop? wala, nasayop ang nagsulat ana, dili ang kasaysayan. Wala ko mangutanag, nasayop magasuwat. Nasayop ba ang mismong deklarasyon sa kasaysayan o ikaw ang nasayop ani? Wala ko nagingon nga nasayop ang kasaysayan. Good. Ang nagsulat na. Wala na, okay na. Sayop. Nagbasa ko, maton mo gunimo nga, nagsugod na ining Roman Catholicism, panahon pa ni Pope Vigilius. Kaya si Pope Vigilius atong gitris up diri sa list of Pope, nauwahi na kayo na nastunga-tunga aning mga listahan. Now, ingon ka nga nagsugod ang Kristyanismo diha na panahon ni Constantino. Sige, trace up na ako ang history. Nagsugod pa man din is Upper Rome in Jerusalem niya. Gitukod pag yung Kristo. So may tinuon na ko ani ron. Straight to the point. Pamati. Kana si Vigilio, nag-exist na si Vigilio ha. Pamati kadtong mga gikan sa kang Pedro, mga propeta, sa kang mga apostoles, nagsigig-exist ang Christianity. Nag-exist. Ug diha as pag-abot ni Vigilio, kay gitagna naman na diyan basara gud ang Daniel 7:25. Sanang imo Daniel 7:25 kay diri pa ta nagapokus sa Santo Papa. Ako ning questionon, ako ning questionon sa nako niya. Sa questionon sa nako ni. Kinsa may nag-ordena ni Pope Vigilius nga mahimo siyang Santo Papa? Kana si Vigilio nahimo na siya Pope sa simbahan, no? So kanang wala pa kana siya nga balaod sa wala pa nahimo ang sa wala pa ning si Constantino ning kanaog sa iyang pagka-emperador, kana si Vigilio usa na siya ka Pope. Kadto siya mo'y lista, linya na siya sa lista sa mga Pope sa una nga gi-adapt ninyo nga popes pero dili magina sila mo'y popes. Linya na siya sa lista unya pag kanaog ni Constantino gipa-adapt man niya sa Christianity ning pagkamatay ni Constantino. Bro, anila bro. Kinsa man jud nagtukod sa Katoliko? Katoliko? Ani Roman Catholic Church. Kinsa jud gatukod ani Roman Catholic Church? Roman Catholic Church as a universal, no? Dili man na sulpot magina Roma man na. Lagi sulpot mga. Sige. Kano saan natukod ang simbahang Katoliko? Kinsay nagtukod? Wasa tukoda? Okay. Ako pa Straight ang to the point. Katoliko ni sulpot 1870. So sige 1870 ta. Sige 1870. Pag before
1870 wala pa Roman Catholic Church. Okay. Ang gikan kang dehilyo kay na-adapt naman nila ang pagano, gisudlan naman nilang Kristyanismo, ang balaod sa pagano, giotro nilang sugo, gisudlan nila ang Kristyanismo nga simbahan. So ang Kristyanismo na-adapt So paunsa na nalibog na ko kay paunsa na himong 1870 nga nanay Pope Behelios aning ni ang tuig 337. Kanang pag-igti sa Christianity, pag-igti sa Catholicism, nagsugod na siya diha kang Pilyo. Pero wala pay pangalan gid niya nga Catholicism. So unsay ngalan og dili Catholicism kapahan sa Roma, nagsigig daw paingon ni Francis, no? Nga ug diha sa 1870 unsay ngalan bro, unsay ngalan ani simbahan og dili Catholicism kaning gikang Pope Behelios padulong aning 1870. Ang simbahan sa Ginoo sa Mateo 16:18 wala siya nag-mention og simbahan. Pero ang gi-mention niya ani ba? Unsay ngalan ani simbahan na bro kaning kang Pope Behelios nga iyang gipasakupan din sa nahimong Santo Papa kay ang Roman Catholic matud nimo 1870 pa man day mitungha. Unsa man ni simbahan na ngalan? Kadto si Behelios diha nagsugod ang pag-adapt sa culture sa Romano, sa pagan Roman. Ang Christianity nasudlag Roman ug kadtong mga tawhana diha na nagsugod ang kasuguan. So meaning diha na nagsugod na ang unsa to ang Christianity nasudlag Roman? Ang Christianity unsa may tinuod ani bro? Unsa may tinuod ani unsa may tinuod ani ang Christianity nasudlag Roman o ang Roma nasudlag Christianity? Ang Christianity nasudlan sa paganong Roma. Muna si Behelios. Si Behelios na-adapt niya ang mga dili nimo madawat ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. So dilan ta mamugos ana. Pero the fact nga niingon ka nga ang Kristyanismo nasudlag Romang pagano, mali. Kay sa history ang Roman pagan belief nasudlag Kristyanismo. Ang nakapagkristiyano anang Romang pagano kaniadto diin si Constantino na convert, na human siya na convert, gideklarar niya nga ang magsimbag Dios illegal. Mao ni simbahang Katoliko ang dili convert ni Constantino. Kana laging pagano lagi. Sus Ginoo ko. Nabali man ang imo. Nabali imo kay ang Roma may nasudlag. Imbes ang Roma may nasudlan sa Kristyanismo, nabali man ang Christianity may nasudlag Roma na unsa. Oh no. Mo lagi ni lisod kayo sa kasaysayan wa di magtuon. Sige spread ang Christianity. Pero kini sige mo, ani lang para makatuon ako nimo. Ali lang para makatuon ako nimo. Unsa may source nimo ana nga ang Roma nasudlan o ang Christianity nasudlag Roma? Asa man kasaysayan na? Sumala sa 321 AD. Diha na ni Constantino gipa-adapt sa gipa-adapt sa Kristyanismo ang iyang pamalaod sa paganong Roma. Diha ang pagan ang kuan kanito kung dili ka mosunod sa pamalaod sa Roma, ubos sila pamalaod, lutuson man ka. Muna siya nga ang kadto nga pamalaod, muna na siya ang pamalaod sa inyo kanang Catholicism, pero wala pa official diya nga pangalan sa Catholicism. Kaya ang sige. sa Catholicism na official na 1870. Direta. Pero wala na official 1870 ang pangalan. Sa ato pa before 1870 wala pa ni pangalan pero naa na ang simbahan. Diha kang Behelios. Diha kang Behelios nagsugod. Wala na diha. Nagsugod. So before ni Behelios, wala pa'y Katoliko Romano jud nga simbahang napundar. So karon akong question ani mao ni. Kinsay nagtukod anang simbahan ang gipasakupan ni Behelios? Ni Pope Behelios. Nagtukod ana. Kana si Behelios lagi nagsunod pa unta na as kasuguan dito sa Kristo, pero nasudlan man sa utok paganong Catholicism. Lagi ba? Kanibang Santo Papa nga si Pope Virgilius unsa may, di ba,
nahimo man ni sa Santo Papa no tuig March 29 537 AD si Pope Vigilius. Question: kinsa may nagtukod aning simbahan ang gisanto papahan ni Pope Vigilius? Kaysa nagtukod ana, giilog man gud na nila ang simbahan Wala sa ko puta kuan. nag-iilog. Kinsa may gatukod ani? Si Florian Hilot ba? Si Eugene Gapo ba? Kinsa may gatukod yun ani? Walay ang gatukod ana ang paganong Roma man gud gi-adapt nila ba? Lagi, Oh. lagi. Kinsa man sa paganong Romang gatukod? Para sa anang kuan ba? Para na may simbahan daan gud. Kot-kot ang tanta ni. Na simbahan daan. To the point. Paganong Roma, kinsa man specific ani si kinsa man gyud? Ang founder gid yun mo si Constantino dili si Cristo. Naon sa kaingon ka gasugod ra mi Pope Vigilio ya karon mo atras sa bugang Constantino. Kay si Asa mo gitinuod ani? ang bakak. Lagi, sa to pa gitukod ni Constantino ang simbahang Katoliko Romano. Si Constantino man di ay nagtukod ang simbahang Romano Katoliko. Sa to pa naan na simbahang Romano Katoliko before ani ni Pope Virgilio. Ako ke dili ba? Sige, tumaga bro. Ay na, nagkalisod-lisod sa Bulawan. Imong apelyido Bulawan, piki kayo. Una imong doktrina perti piki Straight to the point. Kana bitaw pa. Pwede ka na po yung na. Sa ako sa Clarones Bulawan kay murag na siya ko isa niyang Pope Vigilio. History versus story ning iya. Kana si Bilyo lagi. Nagsunod ko kana si Bilyo na di bali naganta ka gusa ka parabola usa ka Adventist na kuan butang nato si Pope Eugene Gapo usa siya ka Pope sa simbahan nga Kuya bay gimo ko sa to papa bay. Pero Ari naman gyud tinuod Brad. Na may Pope Eugene, na Pope Eugene. Sige. nasudlan siya sa pagano, no? Nga pamalaod. So imbis kay ang katong yang simbahan nga gipasakupan ni Kristo. Lagi, Brad, before ta na mo istorya, Brad. Before ta sa kadala, mohanyo lang ko. Mohanyo lang ko sa kadala. Before ka mo istorya na imong story, present sa history book asa nimo nagibasa kay gayama-yama ra ka diha, matay bisag grade 1 section tambis di mo tuo nimo ana. Mao lagi na ang panahon ko sa video, no? Story tagay ko history book. Wala ko dalang history book dai, Biblia na yung dala Parabol nya history di ay. Sa may tinuod mo ani. Nga nangutana mo ka kung Siya akong klarohon sa niya o niya naka Brad kitaw-taw lang. Akong klarohon niya giingon nga Pope Virgilio, diya kasugod ng Katoliko niya karon ingon na po sa Constantino gitukod. sa kang Constantino lagi naan ang pamalaod ninyo, wala pa siya nahimo Christianity mo na inyohang nabatasan nga pamalaod, doktrina ninyo ba? Unya, Brad, akong klarohon eh. Si Constantino Brad, mudawat baka. Si Constantino mudawat baka nga nabunyagan tong Kristiyanismo, nakabig sa pagka-Kristiyanismo gikan sa pagka-paganismo. Si Constantino nagpabunyag sa Kristyanismo. Nagpabunyag. Unya kay nagpabunyag man siya ang yang tuyo nga dili man niya maataw pamatay gud ang mga Kristyanismo kay ning daghan man. Uto nga nagpabunyag siya ang yang tirada. Simi nalibog ko karon ba? Oy. Dili wadyo ko kay bao ani ba? Nag-storytelling na di si Bulawan ba? Oh no. Oy. Mo ba mati god? Patay. Brad, alam ko itigmo ni mo Brad. Tigmo ako ko yung marata mag-asa yun sa mani. Dirito speakers. Di lang ko interesado ani Bulawan kay ako ay na imong explain ba kay imong explain bisag grade 1 section maran dili ka kwan di madawat. Ari ko speakers si Julito Daig mayong gabi. Nakamute. Antay ana yang tubag bro kay edit-edito naman May gabi.
Nga, oy. Wow, manday ko kahibaw. Lipat ako sa edit dito na niya. Sige, ay, saan gumutang-butang i-edit-edit? Dire we go. Dire. Oh, sa mana dia, Sa sa Matthew nada. 16:16. Sa kada lang ha. Kung sa nada kinamangay na. Ha? Sa mana nada, ingo ka dire sa mana nada kinamangay na. Dire paminaw. Dire paminaw. Wala maklaro ha kay si Mina ipit yung kuan ni Rumba. Dire we go. Nga, oy. Dire paminaw we go. Dire. Oh, sa lagi nada kinamangay. Dire. Pangutana. Sewan, nada pila ka buok niya. Pangutana, paminaw sa pangutana. Sige, pangutanan nimo pila ako na dawat o apa? Pangutana, amigo. Pangutana. Ang Matthew 16:18, ingon siya nga ikaw Pedro ibabaw ni ining bato kung basahon na kapag klaro jud para tinaw jud kung basahon Nya gilitok ra ba na ni Kristo didto ra ba sa Jerusalem dili sa Amerika? dire Mas lagi aminaw Dito Roma. Nya na mo rumah kay na siya ko magay mo rumah gud. Sige. Ingon diri ha. Og sultihan ko ikaw nga ikaw maos Pedro. Og sa ibabaw ni bato. Pagatukuron ko ang akong iglesia. Og ang mga gahom sa kamatayon dili kayo nakabuntog nini. Ako pangutana. Asa gitukod ang iglesia? Sa Jerusalem dili sa Amerika nya gisultian sa paminasa. Nangutana ka asa gitukod akong tubago na. Sa Jerusalem na gitukod ni Kristo dili sa Amerika. Ang gisultian si San Pedro dili si Ellen Goldwhite. Sumala sa ibasa balayo man ka sumala ibasa. Sumala sa ibasa. Jerusalem. Paminaw sa Jerusalem. gibasa. Ha? Sumala sa gibasa ba? Ingon ro. So, Paminaw ang gibasa. Ingon, og sultihan ko ikaw nga ikaw maos Pedro. Og sa ibabaw nining bato. Pagatukuron ko ang akong iglesia. Sa ibabaw sa bato na niya gitukod, Brad. Sa ibabaw sa bato. Unya, kana pag yun giingon ni Kristo. Sa ibabaw sa bato di na ka Pedro. Dili ba? Si Pedro bato mas Pedro di ana. Aging na ni Kristo ana si San Pedro dili si Ellen Goldwhite. Unya paglitok ni Kristo anang tungoda naa sa Jerusalem. That is why ang kasaysayan nag-ingon the history of the Roman Catholic Church began in Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. Dili lagi mo gasugod sa Amerika. Straight to the point. Pulo. Kinsa ning bato dire? Si San Pedro. Pila ka bato dai gisgutan dire? Duha, si Pedro si Kristo. O niya aha gitukod ang iglesia ngadto kang Pedro o ngadto sa aha nga bato? Duha nga bato. Asa man si Kristo ang gatukod. Si Kristo ang gatukod. Pamag-a nga bato. Bato yung pinakaulong bato. Si San Pedro nga maupoy bato. Gihimo niyang patukuranan. Dili si Ellen Goldwhite. Layo na maga. Dali Pasaw na to. No? Nga. Sultihan ko ikaw. Paminaw. O sultihan ko ikaw nga ikaw maos Pedro. O sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Asa gitukod? Kang Pedro o ka sa bato? Si Kang Pedro sa bato. Si Pedro ang iyang gihimong patukudanan. Si Kristo nagtukod. Si Pedro yung gihimong pundasyon. That is why ningon sa ibabaw ning bato tukodon ko ang akong simbahan. Kunya asa man ang iskutan ni Kristo, asam niya gilitok sa Amerika. Kinsa asa gitukod ang iglesia sa Kang Pedro ba or diri sa bato sa Kang Pedro ba nga nagrepresentar nga bato o diri sa bato pod nga usa asa gitukod ang iglesia? Mangutana kag asa, where, di ba?
Oh, Asa naka-repair ni sa ba? lugar. Asa ni ba? Asa, naka-repair sa lugar. Pag wear, Asa ni ba? lugar ang atong Asa ba to? isgutan na. Ay, wear man. Asa nga ba ito ba? Dili sa bersikulo. Asa nga ba ito Ang, gito? oy, wala mo Ay, mo kay napaminaw. balog reading comprehension. Ayaw sige comment nga layo sa kuan Dili. isyo. Dili ba? Pag wear gani ang isgutan, in terms of grammatically speaking, naka-repair nagbenyo o lugar. Dili man ta nagbasa sa ato Sus, magbasa asa. Ginoo ko. Naaman Di siya mo na subject. nangutan nagag-asa. Basta Di sa Jerusalem. Ay, subject. Lugar ba na eh? Subject ba sa So ang subject kag giingon nimo diha, paminaw ha. Ang subject di ba ni ingon si paminaw sa ako i-explain na. Sus Ginoo. Ang bay ang Di ba? gilitok ni nawala na mas bulawan. Dili ba? Iprinda. Dili basa ka Bulawan. ba? Basa. Ayaw Iprinda na lang lugar to. kaway Ang lugar. mga apelido Dili. bulawan. Sig mahalin pa to. Straight to the point. Sige. Ayaw sa Unsa lugar pangutanan ito nimo? ba? Kay way lugar ginisgutan diri. Asa aning bato nga duha? Duha man ka bato diri. Asa ani? Ingon ni Kristo, tukodon ko ang akong simbahan. Ikaw si Pedro, ibabaw aning bato. Kinsa maning ibabaw nga batong giingnan si San Pedro. That is why, gikan sa Okay. pagkasimonya, gitawag sa Pedro. Ug maunid ako kayo nga rason, kay si San Pedro gihimo niyang patukuranan, kitagaan niya og yabe sa gingarian sa langit ug maunay nakapahimo nga unang santo papa ni San Pedro. Okay, dili. Straight to the point. Okay naman diay. Dire. As gitawag og unsa may Greek aning Pedro nga bato nga imong giingon o kining bato nga giingon diri patukuranan. Ngano ba dayon unsa man dayon may bala na to Greek term ana. Sama. Nakabalo ba ka ani? Nga adunay Lagi duha ka. panalitan sa bag Greek na kay ani? lagi panalitan ba dayon og unsay kuan na unsa may atong isyu anig nibaw ana to. Ang isyu ana mo ambak ra mabugag Sabado. Ay mo ingon man ta Ayaw lagi madugay ba? anig. Una nga, Karaway ba mandok si sa San Sabado, Pedro yawa, mandok sunod sa ba ning Sabado? Sus Ginoo Tawa rin ko. hadlok sa bato lagi. Dili Sige, ka sa iglesia. sige, wag Dili ka mahadlok sa patukuranan Sabado. ka naghisgot. Sa Hadlok na magay ka paminaw sa paminaw sa dili mo alam ta mahadlok ko Sabado Brad. Brafa Dili ka ta Sabado. nagpundar Yawa ka sa may iglesia. gahimo ana. Dili ta nagpundar sa iglesia. Sa iglesia ta nagpundar. Sa iglesia ta Karon, nagpundar. pundar ta sa iglesia no? Pundar ta sa iglesia. Kanang iglesia nga gitukon ni Cristo San Mateo 16:18, wala mo gid niya nganlan. Wa pa gyud sa magalan dia sa original Greek wala man. Ang Question pangutana unsa man? ba asa gitukon? Lagi ani dire ta. Humana ko niingon nimo nga gitukon na sa Jerusalem. Ang pangutana na ko mao ni. Unsa man ang simbahan na og dina? Sa gibasa. Ha? Asa aning duha ba? Asa aning duha? Duha man kakabato ang gisgutan diri. Di ba sa gibasa diri? Og sultihan ko ikaw mao si Pedro. Og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Pedro bato makapuni og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko iglesia. Asa gitukod aning duha ka bato? Dili ba kang Pedro? Kining Si isa ka Pedro bato na ng iglesia. kanang ibabaw aning bato. Si Pedro na. Og akong mabasa nimo nga dili ni si Pedro. Kinsa na? Greek. Ha? Kanang term Pedro unsa man na? Lagi. Kining og ako lagi Unsa man na badala ato sa klarohon daan. Unsa man ang term nga Pedro? Okay. Sa Greek, ako na lang takang tutuan, di na lang takalit agon kay inamigo ra gyapon eh. Sa inamigo. Unsa man ang term nga Pedro? Unsa man ang term nga Pedro? Mana ka research da? So, ikaw kung gipangutana. Unsa man ang term nga Pedro? Okay. Kining humana ba kag research nakabalo na ba ka? Di ba? Ako ilang utana nimo kay si Kristo tong patuganon ani ron anang term Pedro kabalo ko na. Ikaw unsa man ang term Pedro? Lagi ako sa pangutana nimo og nakabalo na ba ka? Kay dikto man ka Kabalo nabigay na ko sa daan. Kabalo na ko daan. Pero ako lagi pangutana nimo. Unsa man gining term Pedro? Okay. Sa Greek, mao na imong gusto. Dili wala ko mangutanag sa Greek. Asa ba na mabasa unsay Greek term ana? Unsa man ning term Pedro? Okay, kaya na tong pamatud Andre alang sa imong suking tigpaminaw
nga dili kang Pedro gitukod ang iglesia. Sa Kung dili wala kang ko Jesus mangutanan Christ, sa kadali lang ba? Wala ko mangutanan mo asa gitukod. Daga ko pangutanan unsa man ang term nga Pedro? At least po makasabot po gamay viewers nimo ba nga kining Pedro nga bato dili gitawag ni Petros. Unya kining rock dili nga ibabaw ni bato. Lagi Si Jesus Petros Christ ni. wala ko mangutana og gitawag ba nag Petros. Kanang term nga Pedro ba unsa man na? Usay pot pasabot ana. Sa Greek gali gitawag ni siya Petros, small nga bato, gamay nga bato kanang unya kining rock dili si Jesus Christ. paminaw sa. Unsa man giingon ni Pedro sa kadalang ha para maklaro na to ba? Pura magdai mo kadali lang kung klaron. Pura mag-imong gilimbungan ni mga tao diri karon. Ayaw paglimbongin. Kung nagtuon ka o kung ka batong karon, sutan niya. hain mabasa sa Biblia nga naingon si Kristo, batong gamay. Ha? Sumala sa kahulugan sa Petros. Sa ikaw sumala sa kahulugan sa Petros. Sumala sa kahulugan sa Petros kay ang dako nga bato Sigurado giningra ka? si Jesus Christ man eh. Sigurado ka? Sigurado na sama ka. Kining rock si Jesus Unsa Christ may ato pa. giingon ni Kristo? Unsa may Kaduglag. paminawa? Sus Ginoo ko. No, ayaw pag sus Ginoo ko. Pasipala mo kasi Ginoo. Unsa may pasipala? Imuon man imong ulog-ulogan ang Ginoo na imong kalaki. Wala gikumo nimong Ginoo nga nagistorya ra man ta apil nimong sus Ginoo ko nga wa man ka nagampo. Kuha na pasipala na imong gospel ba. Murag libog na ko ni Montro. Si Kristo nag-ingon. Unsa giingon ni Kristo ba tungod kay San Pedro katong iyang gihimo nga giusab niya ngalan gikan sa Simon padulong nga Pedro. Sa may gilitok niya to. Dili ta ang isyu na to dili karon. Lagi sa kadali lang lagi bato. Unsa may gilitok ni Kristo ngadto kang San Pedro sa dihang giutron niya ang ngalan nga Simon padulong sa Pedro. Mao lagi nga giusab niya padung sa Pedro pero Petros na siya. Lagi unsa yang giingon? Oh. Yara oh. Ibabaw ni ining bato. Ayaw sana unya na. Kaning giingon ni Kristo nga wala ta nagkasinabot ani. Kaning giingon ni Kristo ba ngadto kang San Pedro gibagi otro niya ang ngalan nga Simon padulong sa Pedro. Unsa may gilitok ni Kristo ngadto kang San Pedro? Ang kuan man gud nato dire gihimo si Pedro nga batong gamay. Lagi tinuod ba ning giingon nimong batong gamay yung kao? Unsa man yung gilitok ni Kristo ngadto kang San Pedro? Sumala lagi dire sa pundasyon sa iglesia si Pedro gingnan nga ibabaw nining bato. Ibabaw dili sa ta brad dili sa taning unya na ta ng iglesia kuan. Arentos bato. Di ba giotro man to ni Kristo yang ngalan gikan sa Simon. Giotro lagi to Petros, to Peter. Petro. Bote pasabot. Bote pasabot. Gamayng bato o bato jud? Ang bote pasabot. Gamayng bato o bato jud? Bato man jud na bisag gamay bato sa puna. Pero di na mo labaw sarap kanang dakong bato. Ngalig-on. Kining rock diri gaps pa istorya ko gamay gaps. Kining rock diri kay Jesus Christ man sa ato pa ingon siya ibabaw na ining bato. Ingon siya ibabaw sa ako pagatukuron ko. Basahon akong Biblia, basahon ako ha. Sa San Juan 1:42 ningon siya. Unya gidala niya paminaw sa lagi ato dire sa ta magisgot aning kang Pedro bato ba. Unya gidala siya ni Simon ngadto kang Hesus. Si Hesus mituto kaniya og miingon, ikaw Simon, nga anak ni Juan, apan sukad karon nganlan na kag kipas sa ato pa Pedro. Naiputnot Pedro litiri basahon na to sa ubos. Ang kahulugan bato. Nasayo pa ang Biblia ni wala. Wala lagi nasayop kay Petros na gamay nga bato. Good. Nya wa sa gamayng bato. Bato ang giingon no, walay gamayng bato. Naon sa sumaya sa
Sa Tukaranan ba? footnote sa Biblia nag-ingon ha, nagkahulugan og bato dili gamayng bato. Dire ba dire ta sa isyu dire sa duha ka bato asa gitukod ang iglesia. Oh, ni ako nakoy Biblia, basahon ako ha. Basahon ako ning Biblia ha. San Mateo 16:18. Ingon si Kristo. Basaha. Basahon ako ha. Karaan na jud kay ning Biblia ha, brad. Bisan Karaan na ni mayo. karaan kay wala karaan ra pining Greek. Lagi sus. Kita. Ya 16:18. Ang Juanes Pentecostal ani tikuka. Kay ingon sa dili jud bato si Kristo diha ha. Og busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, usa ka bato. Ug niining batong sukaranan tukodon ko ang akong iglesia. Nabay giingon ni Kristo gamayng bato? Pila na ka bato gisgutan dia? Ya, usay giingon ni Kristo gamayng bato o bato jud? Bato lagi pero No, ang kaulutan niya gamay nara kay dia. Petros man siya. Ano muli kay magkagaduha ka bato unsa man Asa ka di wa jud ningon si Kristo brado. Brad, wa jud ningon si Kristo. Pamirsa, wa jud ningon si Kristo nga ikaw Pedro, gamayng bato. Wa jud. Ang pangutana diha pila ka bato ug asa gitukod ang bato didto sa unang bato nga gisgutan o sa ikaduha? Sabta oh. Di, Ikaw Pedro, basaha. usa ka bato ug niining batong sukaranan. Tukodon ko nga ako iglesia kinsa man ning batong sukaranan. Kining rock, kining Petros Jesus Christ, duha ka bato gisgutan diha imong gibasa. Kaning term nga ningon si Kristo batong sukaranan. Kinsa man eh? Sa ikaduhang bato man natawa pagbasa. Grammatically Doon sa ato pa ang mga apostoles si Kristo. Ang unang bato, ang batong sukaranan si San Pedro. Naunsa maga ang unang bato nga gisgutan diha si Pedro, pero pagatukuron ko akong iglesia ibabaw nining bato kining rock si Jesus Christ ako ra gihapon. Dira oh, ningon eh, klaro ha. Huwag mo sa sultihan ko ikaw. Pedro, ikaw usa ka bato. Ug Bato, niining isa ka. bato. Bato, Sabi na, duha na. og niining batong sukaranan. Duha na. Kinsa man ning batong sukaranan nga tukuron ko ang akong iglesia. Kinsa man ning batong sukaranan Jesus nga Christ, gigingon eh. sumala sa Greek. Ha? Si Jesus Christ. Kanang ikaduhang bato diha si Jesus Christ man ang rock. Kinsa man dai gi Brad, base sa Biblia, kinsa may gihimong pasukaranan ang Ginoo ug mga apostoles. Ang pasukuranan sa iglesia, Brad, sumala sa ibong gibasa, i-refill nimo sa Greek. Ang pasukuranan si Kristo ang rock. Kay ikaduha si sigurado Gimension ka? kung imong grammatically na bisag diha lang ko sabot. Dili ba sumala sa Biblia ha, kinsa man ang gihimong pasukaranan. Ang mga apostoles o ang si Kristo jud. Sumala sa imong gibasa lagi gipasukad sa bato sa rock kanang ikaduhang bato. Kunya kining bato dili si Kristo man eh. Gitawag og Petra. Kunya kining kang Pedro Petros. Sa to pa So ang bato nasayop wala tong giingon. ang iglesia. Nasayop tong giingon sa Biblia ni San Pablo nga gitukod kamo diha sa patukuranan, sukaranan nga mao mga apostoles. Nyara oh. Wa na nasayop ang imong pasabot lagi kay dili ta tanawaran haaraman day na. So di lang nimo madawat. Asa man Ang pasok Kristo, ang sukaran diha mao si San Pedro. Kasi Kristo nanukad sa siyang pagtukod sa simbahan si San Pedro yang gihimo. Nabay iling Asa gud lagi gisultian na kakabasa wala diha, mo. nga? Straight Asa makakabasa to the point. diha nga diha duha man ka bato ang patukuranan. Ang duha man ka bato ang dimensyon niya patukuranan ang rockman kang Kristo ra magyapon. Ang gihimo niyang patukuranan diha mao si San Pedro. Ang pinakaulog yung pinakalabaw gyud mao si Kristo kay siya man ginagtukod ana. Gihimo niya patukuranan si San Pedro. That is why diha gihanok ni Kristo paminaw sa diha gihanok ni Kristo kang San Pedro ang mga buluhaton sa simbahan. That is why si San Pedro sa 12 ka mga apostoles siya ra gitagaag yabi sa gingarian sa langit. Straight to the Kung ako point. mabasa nimo, Migo. Na, Kung ako luya. mabasa nimo, nagkining gipatukuranan dili rock ni nga mao si Kristo. Unsa may imong buhaton? Wa man tay problema ana kung si Kristo ra kay tinuod mo na. Oh. Diha man gitukod ang iglesia, Migo. Diha man gitukod sa rock. Di asa gitukod di Kristo o ni San Pedro. Diha sa rock ko.
Biasa Kinsa na nga ako sa rak gimin dia, ngayong gisukaran yun. Kinsa yun nga rak yung gimin niya, iya yung gisukaran, iya yung gipasukaran. Sahon na to pag Binisaya. Binisaya. Masahon na Nasayop to pag na Binisaya. itong mga apostoles ningon si ningon ang mga si San Pablo. Gitukod kamo diha sa pasukaranan nga mao ang mga apostoles. Nila. Ning ambak man kung kadiha kang sa mga kuan nga kining niya no sa Mateo Nalangay nung kana ibig sa badoy mo ambak-ambak. Straight to the point. Pag-ambak niya nilo. Klaro kayo amigo. 16 18. Ano araw? Ang ato dili unta maka magtimbang-timbang ta din. Is it Nera paminaw. me you're looking Binisaya for? Binisaya. Og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. Og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Sa unang bato nga Petros nga si Pedro, wala pa gi-mention ay tukuron niya ang iglesia. Pero Unsay ibabaw unang nining bato? bato, Unsay unang bato nga si Kristo may bato una? dili. Ang unang bato gi-mention dire, sumala sa imong Biblia ang gibasa karon, si Pedro. Kay ikaw Pedro bato, o si ikaw ba yung nagbasa diha? Dahil ibabaw ni ining bato, ikaduhang bato ay pagitukod ang iglesia. Sa ato pa kining sa Greek diri nga rak o Petras, dili gitukod ang iglesia. I will build my church. Diha kang Kristo, dili kang gitawag og kining kang Pedro. Sa ato pa sayaha gitukod niya ang pundasyon patukuranan sa iglesia. Dayon karon kun di ka mo dawat mo layo na ta diha. Ngutana ko nimo, kinsa man day ka matuoran? Ha? Kinsa man day ka matuoran? Si Kristo. Amen. Unya kining gawas ni Kristo kay wa naman si Kristo dire, unsa na may kamatuoran? Naragyapon si Kristo. Lagi wa naman si Kristo karon, unsa may laing kamatuoran nga gibilin ni Kristo nga pagpaila nga siya ang kamatuoran, nga mailhan siya nga siya kamatuoran. Basaha diha na San Mateo 16:19. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingarian sa langit. Autorisasyon. Okay. Muna ang simbahan Katoliko mooy nagpaila, pabisa. Ang simbahan Katoliko mooy nagpaila sa kamatuoran nga mao si Kristo. That is why diri sa Pilipinas nakabaton tag Kristo pinaagis mga misionaryong pari. Okay, follow up. Oh, alaram day na mo, kiram day kadayon. Okay, dalion na tong istorya kay mo ra magpita ha. Dire. Balangay ta sa Sabado ending nimo. Dili nera. Hadlok man jud kag Sabado ay hadlok ana. Dire. Ano mahadlok kung Sabado brad? Ang yawa juga mugna ano Sabado. Na ba kay paminaw. Na ba kay mabasa sa 19 nga ang mga apostoles sila ang kamatuoran? O nagdala lang sila kamatuoran? Wala mo kumuingon nga mga apostoles sila kamatuoran. Sila ang nagpaila sa kamatuoran. Naa sa ilang autorisasyon nga mo paila sa kamatuoran. That is why kung mo refer ta, pare ang gisugo dili mga pastor nga musangyaw. Oh, Okay. naram din na. Dugang migo. Giunsa man nila pagpaila si Kristo pinaagis kamatuoran, unsa ilang dala? Kasi dala, dili Biblia. Kung dili pulong sa Dios, o giunsa nila ang pulong sa Dios, aron mailhan gyud nila sa Kristo. Pinaagi na santos nga misa. That is why kadtong duha ka mga tinuna ni Kristo, nakaila lang to ni Kristo dito sa dalan sa Emmaus tungod sa misang nahitabo nga gabuak-buak si Kristo og tinapay. Og nakaila sila nga si Kristo da ito. So pinaagi sa santos nga misa, mahibaw-an na mo ang Kristo. Okay, salamat. Good, nagpasalamat. Good. Salamat. Agree ko si Mutubag. Karon. Kana may nindot kayo mo agree yun, di mo supa. Ilang palakpakan. Tubag nimo sayo. Palakpakan. Dili tanan tubag nimo sayo. Pag okay, agree ko na. Dili ko bayas. Paminaw. Sakto kay ano? Diha pinaagi sa santos nga misa na ilhana mo ang Ginoo. Lagi paminaw, paluwa. Karon, ingon man ka nga ang kamatuoran nga gidala sa mga apostoles ang pulong ni Kristo, asa man ang pulong aron? Naa gipreserbar sa simbahang Katoliko ug para gid nga ma-preserve nagtinuod. Mauna nga simbahang Katoliko nakaproduce og Biblia. Kamo nangupya ra mo sa Katoliko og Biblia. Sa ato, migo,
Straight Dawato to the nimo point. nga ang kining sinulat sa Biblia mao na siya kamaturan ug wala na ilain. Naa pa. Ha? Dili kay tanang kamatuoran na sa Biblia. Naasay kamatuoran nga wala sa Biblia. Nga mauning kasaysayan. Kay bisan ang Biblia ni hagit, basaha ang kasaysayan ug tanawa. That is why, ug mo refer tag kasaysayan, di gyud mo mutuo. Kay nga naman, in the first place, di mo amigos kasaysayan. Ugoyon ba ka amigo nga ang Biblia kasaysayan pod? O yun. Amen. Salamat. Good. Ah, at Wala least kong inom. magkakatpunta sa atong gitawag og Kunta na. pagtuon. Mga viewers po nimo magkakatuon. Mm. Karon, kining pag-ingon ni naabay authority ang simbahan ninyo nga dungagan ang nahisulat nga kamaturan nga kining Biblia nga dungagan og lain kong libro nga matawag kamaturan. Sa to? Okay. Sa to? Sumala sa imong giingon ang kamatuoran mao ang pulong ni Kristo nga gidala sa mga apostoles. Mm. Gawas ni ini naa pa ba'y nakulang or mao na jud ang pulong ni Kristo gidala sa mga apostoles? Gawa sa Biblia, gawa sa Biblia, gawa sa pulong sa Dios, naapoy gitawag og tradisyon. Gawa sa tradisyon, natay gitawag magisterium. Muna nga Okay. simbahan Matawag Katoliko ba po nagpulong na sa ay Diyos, Migo? 3 pillars of faith of the Catholic Church. Lagi, okay, pangutana, matawag ba po nagpulong sa Dios kanang gitawag og tradisyon og unsa na? Matawag ba po nagpulong sa Dios? Ha? Matawag ba po nagpulong sa Dios kanang tradisyon og unsa na? Unsa to isa? Magisterium? Magisterium. Matawag ba po nimo pulong na sa Dios? Ang pulong sa Dios, morning Holy Scripture nagkasulat. Muna itawagon na itong pulong sa Dios. Ang kanang tradisyon, mga trabaho na nas mga apostoles nga wa na ma-record uban sa Biblia. Muna niingon si San Pablo diya sa Biblia, maglikay ta niining mga tao nga walay batasan o wala magkinabuhi sa tradisyon nga among gitudlo ninyo. Kanang giingon nga magisterium, panudlo na sa simbahang Katoliko nga gipreserbahan na gitagaan mo tag authority ang simbahan nga motudlo sa pagdili og pagtugot. Kaya ang simbahan mosugot kay sa madili mauna ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Unang Timoteo 3:15. Okay. Unsaon nimo ni pagribatal karon kay ingon man si Kristo nga ang tanan ra na kung natudlo mo itudlo nimo sa katawhan ug wala nay gitawag og dugang ani. Haman ro. Unsaon nimo ni pagribatal? Unsa man na asa man na dapat babasa. Okay. Mateo 28 19:20 o Galacia 1 City Ingon siya ako sa masahon. Busa panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o himuan ninyong tinun-an ang kanasuran o pagabautismo sila sa ngalan sa Amahan o sa Anak sa Espiritu Santo. Nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga gisugo ko kaninyo og tan-awa magauban ako Nawala na hangtod ba? katapusan. Ingon din Galacia amigo. Nay nga kung nag-comment diri adunay na magwali sa nga nag-comment kadala na nag-comment. Asa Nawala kung na adunay ko magwali, giripak pang bato brad, giripak pa. og adunay magwali og adunay wala og maingon kag bato humana ta to nga isyo kay dili ta sa Sige oyo na mga sige go. na dira paminaw Sige padayon mo giwasay padayon. Nga kung adunay mensaheng moabot ninyo nga gitawag ba yung balita o niya sa amo nang ginawali amo nang nasulti ipatunglo siya sa ato pa ngutana ko nimo kanos ana pundar ang magisterium dungan Okay. Biblia o long years after nga matay ang mga apostoles? Kanos na pundar ang magisterium panahon pa nas mga apostoles. Sakto ang imong gikutlo San Mateo 28:19. Nga ang Okay, gisugo ako ni mabasa Kristo. dili ka Asa motubag pa ko. Sakto ang imong gikutlo sa San Mateo 28:19. Nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himua sila nga ako mga tinunan.
Bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ang gisugo, apostoles. Kinsa ni mga apostoles? Sumusunod ni Kristo, gipadala means to send to the good news o Bible mo nang gitawag Bible to the good news mo nang gitawag na to og apostol. Onya kanang mga apostoli sa mga pare na kay ang pangulo nila si Kristo pare. Ang gitagaang authorization ang pare. So kanang diha sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 7 padulong kag 9 gitunglo ni San Pablo ang nagwalig dili mao disgrasya ginmo aning tuoda. Kay ang nag-ingon na si San Pablo usa ka pare Roma 15:16. Mao na nga niingon si San Pablo kung naay magtudlo og lahi sa among gitudlo ipatunglo. Si San Pablo niingon na mismo sa Biblia buhat kapitulo 20 bersikulo 7, we met on Sunday to worship and celebrate Master Supper inyo Sabado. Sa mo kana ko pagtungloan ni ron. Ikaduha, niingon si San Pablo mismo sa Biblia, unang Timoteo 3:15 diha ang magisterium nato maklaro og kanang San Mateo 16:18-19 og ang Mateo 18:18. Muna yung magisterium nagsugod panahon ni Kristo na. Muna ang simbahan ug unsa ideklarar sa magisterium tuo ta. Pag moingon ang magisterium mali ni tuo ta. Naminaw galian Dios sa deklarasyon sa magisterium. Samot ang membro ra. Okay. Kung akong mabasa nimo kining gitawag og magisterium nga ulahi na kaayo long years before at long years after na nangamatay. Kano sa man namugna ng magisterium, kano sa namugna. Sige. Sa Brad, iposa Brad kay mangihi sa ko kadali lang kay sitag inom tubig magihi mata. Sige sir. Ay ako ay paibalo taman ra ba ni tag alas 10 ron kina po koy buhaton. Ugma na punta. Sige last na lang na imong magisterium. Sige. Okay. The First Vatican Council declared that First Vatican Council ay pag-declare ang magisterium. Ano sabi mo kasulti ni? Tinuod ba na? O kanang ni ang sa first century, panahon pag ni Kristo, gikas pagmugna niya na, hangtod, ano saan nahuman ang Vatican Uno, wala pagsugod sa Vatican. Pero pag i-declare sa panahon ni sa mga apostoles, ang magisterium. Si Kristo nag-declare na. San Mateo 16:19, San Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa langit, aw isuyuta idili dito sa langit, itugot sa yuta, itugot sa langit. Wala ra ba moingon si Kristo idili dito sa langit, idili pud diri sa yuta, itugot sa langit, itugot sa yuta, bali. Bro, alas 10 na bro, ugma na punta bro, salamat kayo. Kadot. Oh. Sige. Ang head sa magisterium, imong ang kunon nga na-declare lang na niadtong 4th century ang gitawag head sa magisterium o head sa gitawag og simbahan nga gitawag og Pope. Unsa may naka-record, unsa may statement sa Vatican I. Pag mayon kag Vatican dali ha, ang magisterium nagsugod na ni Kristo. Pag mayon tag Vatican I, diya una nang pulong sa mga obispo, mga tanang obispo ba sa Vaticano na hitabo, sa Vatican na hitabo. Munang tag Vatican I kay diha nagisgot unsay mga development sa simbahan, unsa say mga angayan nga dili pwede itugot. Pero wala pa na sila hitabo lagi sa mga apostoles kay First Vatican Council pa man. Wa pa na hitabo ng gitawag pagtudlo nga head of lahi ng paminaw ba? Lahi ang Vatican I, di ba na magisterium ng Vatican I?
Lagi. Dili. Ang Na-declare ang magisterium, Vatican I ba? Na-declare ang magisterium ba? Niadtong sa Vatican I. Na i-declare ang magisterium. sa gingon niya. Niadtong Sa statement daw, sa statement. after Vatican I, the magisterium in the Roman Catholic Church effectively collapsed into the papacy despite the later conciliar refinements of Vatican II. Oh, Unsa na nga, you know. kuan Brad, unsa na nga source mong gibasa? Wikipedia ba na? Okay, ako lang tao na. Kaya nag-research ko na po. Naro? Wikipedia. Okay. Kato imong gibasa, unsa man to? Wikipedia ni bro, Wikipedia. Kato imong gibasa Moto ka ganina? Wikipedia? Lagi, Moto ka Wikipedia? kato imong gibasa ganina, Wikipedia ba to? Oo. Hindi mo Moto to ba ka po na Wikipedia. Wikipedia? O. Ha? To. Oh, o niya ang i-inform diri na declare By the way, Brad, by the way. Gigamit mo kunin mo ng Wikipedia, ikaw ba mutuo bang pugana? Daghang katuhuan basta dili mo sungay sa Biblia. Pero musungay na ngano mo tuo ka na authority ang Biblia man. Brad, the fact gani nga naay musungay anang Wikipedia sa Biblia, ayaw na lang nagtuohi ang Wikipedia tanan. Kay kung kinamay mga mo anis amigo ra si imong gusto ang imuhang tuohan diya kay the fact ni oyo nimo ay wala na. na Ang Wikipedia, wala mo ingon ang Wikipedia nga ang amigo ra si imong gusto diha, pabor si imong pagtuo mo dawata wala. anis migo anis. Naay mga anis nga nagsulat diha nga gi-approve pod sa Wikipedia. Nakahis. Unya na Mo tag Mateo 16:18. Base sa Wikipedia kinsay gatukod sa Katoliko. Okay. Okay. Ang diha nga bahin mo na si diha ang baka kay only tradition na gingon. Di man na baka kay tradition. Wala ko mangutana diha bang bahin na bakak ba? Base sa Wikipedia kinsay gatukod sa Katoliko. Okay, giingon dili sa Wikipedia nga Catholic pero traditionally Sa wala ko. Lagi ba? Kinsay gatukod sa Katoliko base sa Wikipedia. traditionally claim lagi nga ang Wala ko si mangutana Cristo. traditionally claim ba? Basa daw imong Wikipedia be, basa. Okay. Hello. Imo pa yung paano na. Wikipedia ha. Sige, nila. sige. Basa. Oh, gaandam ra ba kog Wikipedia o? Dako kaya ko adre o, nakabutang o. Okay, kadot. Mura mag... Sini. Kadot. Sa? Asa kadot. Okay. Wikipedia. Sa gatukod. Ako ibalik kay nawala. Oh, sige. Oo. Ano tawag? Dugay man. Catholic Church. Kaya isa na kagamot gamit. Sige. Mata pastor na pastor. Okay. Okay. Ingon Andre. Uy. Sakpa na pod bigo to. Sa dede. Istorya sa gatukod ginako Wikipedia o. Ni araw, araw. Sa dugay man. Naluding man. Ngara.
Gaya kayo magkabasa, oy. Loading mo kayo. Jesus Christ regarded as the founder of the Catholic Church, the missing painted of the Pope. Only claim lagi. Oh, Tapos ang debate. Dili na ka sa Sige na bro, mo na to bro. Kay Jesus Christ yung taon. Luya. Sa mga sabadista. Ito na problema. Sige. Like, sukwahi mas Biblia lagi. Sige. Oh, I-search diyan na. Seventh Adventist founder base sa Wikipedia. basis Biblia, i-research ang doktrina. No, sa Wikipedia. Base sa Wikipedia. Kinsay katukod sa... founder. Sa Biblia Ay, ba may nabase? Sayo. Base sa Wikipedia. Kinsay katukod. Lagi ba? Okay, pangutan Para dili bias, di ba? Nigamit kag Wikipedia nga. Pag nigamit kag Wikipedia, ingon ka si Kristo tukod base sa Wikipedia. Sa Wikipedia po para dili bias. Dili na sa bias kay kami. Biblical mi. Ang inyo nigamit ang Wikipedia, nigamit pwede kag mo biblical. Wikipedia nga si Kristo gatukod sa Katoliko. Matod sa Wikipedia. Basaha po sa Wikipedia kinsa po yung founder sa Seventh Adventist para patas ba? Mao lang. Ipabasa ang doktrina sa Biblia kay Ay, biblical sa. Base sa Wikipedia para patas ta. Base sa Wikipedia kinsay gatukod sa Seventh Adventist. Gamit sa Wikipedia dili nagpasabot nga gitawag og 100% ito o kung gisabayan lang ina ko inyong pagtuo. Lagi ba? Nanggamit ko kag Wikipedia. Puti gyud nang spiritual belief mo. lagi. Para punto ba? Total anyway, nigamit kag Wikipedia. Uy, Katoliko dahil tukod sa si Kristo dahil tukod sa Katoliko. Para patas po ta, paggamit kog Wikipedia, i-search sa Wikipedia karon kinsay nagtukod sa Seventh Adventist Church. Go. Okay. Biblical among punto. Lagi. Ari sa tas Wikipedia. Patug-ano na itong Wikipedia kung unsa gyud deklarasyon sa Wikipedia aning duha. Sige. Okay. Go. Ihanta ka. Go. Sige, search. Base sa Wikipedia, go. Kita found. Tungkol kay gitawag mo og Wikipedia hon, dili mo spiritual nga pagtuo. Ay, sa. Para patas ba? Para patas. Basta hapon sa Wikipedia, kinsay nagtukod sa Seventh Adventist. Di ba? Para patas ba? Basahon po nimo sa base sa Wikipedia, who is the founder of the Seventh Adventist? Go. Okay. Ang founder sa Wikipedia, gisulti diha, Ellen White, pero founder ang meaning Patay. Founder. Usay finder. Dili, kinsay founder, dili finder ha. Lahi ang founder, lahi ni finder. Subayat ang meaning sa founder. Aduna siya meaning nga finder. Pataka-taka na maganda sa finder. Maestro ni mong katubang ayaw kong binuhangi. Wala tayong oras bro. Salamat kayo. Kaya alas 10:14 na. Ugma na po na. God bless. Mag-ingat po kayo lagi. Inumin ni Patris, Espiritu Santi. Amen. Straight to the point.